Ha? Oh, chiki way. Salamat mo siya. Alright, nami karon diri sa Gimyon Technology Computer para magpa-build ko computer set kay murag hinay na akong computer sa pag-edit. So naka-inquire na ko sa ila, naslagay sa mga specs, nanay price, and tara, check na to karon. Go. Alright, what is up? Yes! Woo! So karon naatay bag-o. Usahay na ay mga panghitabo nga beyond our expectation. Sama ni karon nga bag-o. So na ako'y bag-o nga PC. So kini nasa ang likod. So woo! Yes! And nag-upgrade ko og PC. It's because first is need na ako. Need na ako siya for my video editing sa akong vlog. Kaya nga akong daan is medyo dugay na gid siya, and once nga mag-edit ko, especially pag 4K nga videos, so galag na gid siya gapilit-pilit. So muna nga nag-upgrade ko og CPU. Muna siya karon akong bag-o. Og taud-taud na nako ni siya giplano, and karon, yes, finally. Woo! Thank you Lord. Na-build na gid siya. Muna karon. But kini siya is beyond my expectation. So dili gid kini ang akong giplano nga budget. But kanang ang panahon na mismo mi naghatag sa imuha, nangitag pamaagi na makuha nimo more than what you expect and more than what you plan. And I'm very grateful karon sa iyang gihatag sa akuha. Busa kung naa kay gusto karon para sa imong kaugalingon ug para sa imong pamilya. So ayaw kahadlok, just take action one step at a time. Ug ayaw hunahunaa nga dili nimo na kaya. Kaya nimo na, take action, salig lang sa yaha and prayer. Don't know if you know this too. I'd rather be right here with you. Nothing else matters right now. It's just you and me.